Usa ka tricycle driver gipusil patay sa mga kriminal nga riding in tandem sa City Riverside, Barangay Sambag 2, Dakbayan sa Subo. Unsay posibleng motibo sa krimen? Sayra nato pinaagi ni ining report. Naglingkod sa tricycle nga wa ni kinabuhi ang 54 anyos nga si Romy Fernandez. Human siya po sila sa wa mailhing mga suspek pasado alas 11 gaganinang buntag. Suma sa kapuyo nini nga samtang nagpaabot og pasahero si Fernandez, kalit kaniabot ang duha ka mga lalaki nga nagmotor og ang angkas nini mao nitira sa biktima. Nakaangkon kini og masamad pinusilan sa iyang lawas nga nisangpod sa iyang hinanali nga kamatayon. Pagtalikod na ko diha ng kugikan. Buto-buto na pagtanaw na ko pusil siya. Pila ka bukang ni pusil? Si Usara, ang kasyas motor. Nasayran nga ex-convict ang biktima kinsa nakagawa sa bilangguan ni adtong tuig 2018 sa kasong pagpatay. Ang panimalos may usa sa gitan-aw nga motibo sa krimen. Hinoon pa dahil gisusi sa kapulisan ang tanang anggulo sa maong pagpatay. Wa kay binudahan ma'am nga gibuhat ani. Ang igsuon kay Balong. Na si hulga na dawat. Kining biktima murag nakapatay ni pud sa una. Okay. O may atong gisubay o gisawbay karon nga base panimaos pa. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.